Yo! Dumaguitis Finest here! Guys, before sa day may magsugod sa mong shoutout guys, amo sang i-welcome ang new members of Dumaguitis Viners. Si Jerito Akas aka Aiki. So, okay. So, first shoutout. Shoutout day ko ni Insot, og ni Angelo Quibido, og ni J. Delmar Laguerta, og ni Giovanni Tambahoyot, og ni Eunice Don Cabugnason, og ni Kevin James Ando, og ni Hilary James Amposta. Shoutout. Yo! So, shoutout di ay ni Ina Isabel Dales, Andelbert Manonog, Ginny Gabriel, Laffy Agimas, Masahi Di Lumad, Kinaiyahan, dito, tsada na nga massage di sa Dumaguete. Eros Forts, aka Tisay, shoutout di ay, maura to. So shoutout ay ko ni Jerling Ergoles, Lloyd Paconla, ang tamang family. At then Johnson, bye-bye, og sayang anak ko sa bye-bye. Shoutout ni Annalyn Digit sa Liplaza, nakalimot ko sa imong full name. So, ako na hinduman, Annalyn Digit ra, shoutout ni mo diya. Shoutout ay ko sa akong mga kusgang amigo Dres Purok San Miguel og sa akong igagaw niya birthday karon, J. Mark Ugot. Yo! Happy birthday! Og shoutout day ko sa akong mama nga supportive kayo. Oh, no? So, thank you guys. I hope don't forget to subscribe our Dumaguete Viners and i-hit ang notification bell. Then hapit na gyud mi makaabot sa mo ang para ma-monetize guys. So padayon ra gyud mo support namo. So thank you so much for watching guys. Para jud ninyo guys. So bye-bye guys. Bye-bye. Thank you. 1, 2, 3, come on! Tugma. Kasi nugma. Nugma. Bang. Apa? Aku pa. Bang. Bang.
padulong tong gwapa. Nawagtang man. Ipod ni ka. Nope. Nawagtang tong gwapa. Asa mo ito padulong? Asa mo to eh? Ako pa ba ng kalasangan dali? Ako na may mawala noon ano yun. Asa mo to kung mga kauban? Ako nga, balibulan di ako. Nanulong daw. Asa suluris ba? Nawala lagi. Dito naliba. Asa tutong likod, hindi na. Basi nangahoy na to. Kuan! Hindi ko namang lulo sa una ba na Naghanap ka ako na iwata dire. Bang. Ay, diwata di ay. madahan. Naamang Matuan kuno. na ay. Anak lulo. Basi ni tarong to. Ay, dito mo to siya nawala. Itong bulungan ng kauban ba dito tubiyaan? Suluris. Oh, Asa to giron? bulungan ba dito tubiyaan? Wapor bakit yung tao? Basing giko na tong engkanto. Engkanto. Diwata di ay. Kayo una kaysa, kayo una kay ako yung naswito aning lasangay. Tara. Sige. Engkanto ni. Paspasan na tong bulong ba kay nagkagabi na oh. Hala, ta. Nainer, ubay, bayita. Tuod bay. Nenebek na pati bulungan ba dito. Awan ang sir, iyang pani. Asa gito kuan. Tanga. Lores. Ay po, di PR to. Asa? Ulang na to. Nagibang, naglingkod. Tulala bay. Asa na suluris na to. Uy, yo sa kadiring ano abot mo kadiring lugar ah. Inara tagalakaw. Di ka mo tingog laon be. Okay na ko. Naunsa di ka? Nasa day ka? Asa day ko? Wala ra ba galit? Nakaresban lasangan. Pakatanga-tanga na. Ngalukan. Mukuan di ay. Kuan na ito. Asa unsa din ni lugar ah? Sa Natas man-made forest. Amid forest pinigod. Tudol sa tuwa ba? Kita mo ko gwapa good. Naapa di wala. Kita. Hindi ko gwapa. Ano man nasarap. Hindi mo na mata nakita. Dili kita ko gwapa diri to ni padulong. Wala lagi. Dili kita ni padulong. Kami kabantay bay. Wala. Gatalay biya ta. Wala lagi. A few moments later. Tura bay oh. Wala kong giingon ninyong gwapa. Mauna bay? Gwapa. Ulang naman lagi na. Mga gwapa sa inyo. Abi maguna kung ikaw tong gwapa ako nakitaan. Lo, ay, mga kanin mga gwapa. May pas lolo, gold o grilo, ako wala, good pa at ng tao. Wala kay nakita ang gwapa. Kulang mo lagi na. Gwapa mo to ko nakitaan gani nga god. Gwapa Gwapa mo to ko nakitaan. Ay, Dili mo ito mausag, Kulang ako gakunos-kunos tingnan Nagabulong-bulong pa ta bay. May pinaana mo ragi atra, ragi. gwapa lagi. Nawala ka oy, bilin. Wala. Di-teleport. Halabay! Buo to, ang katong diwata, mga luwat. Ang gingon ni lolo na ako. Kuya, dito diri bay. Kuya, lagi na bay, lagi.